Sa giatangan nga Descendants of the Sun, the Philippine adaptation dinhi sa Kapuso Network, ilailaho nato ang pipila sa mga cast members nga malangkog niini. Sama ni Charisse Solomon nga kwela sagad kaayo ang mga roles. Apan, unsa kaha ang atong atangan nga iyang role dinhi sa Descendants of the Sun. Kini ang report. Giatangan sa kadaghanan o gipangandaman usab sa mismong cast ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation dinhi sa Kapuso Network. Usa niini si Charisse Solomon. Naila si Charisse nga kwela ug makalingaw sa bisan unsa nga show. Apan sa umaabot nga Descendants of the Sun, the Philippine adaptation, lahi ka Charisse ang inyong makita. Ang iyang papel usa ka senior ER nurse nga si Emma Perez. Siya sab ang voice of reason sa medical team ug amiga sa usa ka doktor. Kung dunay training ang mga lalaking karakter isip mga sundao, gituduan si Charisse sa mga insaktong termino ug trabaho isip parte sa medical team. Tinuro sa amin na pag nandun kayo sa field, kung wala kayong lalang totoong spleen, ito yung mga alternative, yung improvisation, and so yung magde-depend ka sa resources mo, yung mga ganon, and yung mga ethics. Daghan ang naginaminam nga makita na ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. Ug atangin ninyo kay among i-feature sa dinhi ang uban pang mga Kapuso stars nga mulangkob sa maong teleserye. Excited din kami. Kahit mainit, naka-full outfit yung mga soldiers namin. Ang cute, ang hot-hot nila, super yummy talaga. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bistak.